Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga. Hisgutan ta kining ika-500 katuig sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Karong buntaga, pakisayran taon sa may papel nga gi-establishar sa Eastern Visayas sa nagkadiang mga lugar dito nining pag-abot sa mga Kastila dinhi sa ato. Kini atong pakisayran og tukion karong buntaga mga kapuso kay makauban ta historian si Dr. George Emmanuel Borinaga. Good morning, sir. Morning, Sir Nico. May buntag sa atong mga viewers. Daghan kayong salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga gikan diha sa Giwan, Eastern Samar. Sir, unsa ang dakong papel sa Eastern Visayas kung ang tuig 1521 atong hisgutan with which gitimaan nato karon ang 500th year karong tuiga? Ang sa Eastern Samar, Sir Nick, kay nadiri ang Kumunhon o ang Limasawa. So, diya ang first nga mga stopover nilang Magellan katong March 1521 before sila ni padayon diha sa Sugbo. So ila tong unang nakitaan ang kaning area diri sa Samar March 16, 1521 pero pagka-ugma pa sila ni landing. So nag-anchor sila dito sa may Suluan Island magtungod sa isla. Pero nangita sila og marag nindot nga kalandingan nya mao ang Kumunhon dito sila nilanding nya nangita sila ainom tubig og makaon and nakakita sila og wild boar bitaw og mga springs food nga makakuha sila og tubig og uban pa nga mga nourish nila kay pila naman sila kaadlaw nga marag naglisod sa pagkaon. How will you differentiate, sir, kini mga panghitabo 1521 dinhi sa Sugbo o sa Eastern Samar o sa Southern Leyte Pananglit? Kay kuni mga pangutana kon ditong mga lugar ba kuno diha sa Eastern Visayas mas welcoming ba kuno sa mga foreigners ang mga lumad? Para na po, sir, kay pareha raman nga welcoming sila kay di ba ang bisig si humabon diha sa Sugbo kay welcoming po sila. Only nga katong pag nang hilabot sa Magellan nga iyan natong gisaaran si humabon nga imong siyang hari sa katong mga uban pa nga mga dato diha dapit. So diha nato mo rin nagka-problema ang ilang relations with the natives. Labi na nga katong ilan ang attack ang katong dito sa open nga area. Para nimo, sir, isip usa ka historian unsay importansya ni atong year-long celebration sa quincentennial? Unsay relevance ni ini sa day-to-day life sa mga Pinoy? So para sa mga Pinoy, importante gud kayo ni kay mao gid ni naka-shape kung kinsa ta karon. So dili ta makatawag sa atong kaugalingon nga Pinoy o Kristiyano kung wala ta naabot si Magellan nga dala nila ang Santo Niño. Mamahimo ba, Doc George, nga hatagan minimo og mga kamay mga facts, mga tidbits nga wa na sayran sa kadaghanan natong mga Pinoy nining tuig 1521 mga panghitabo kaniadto? Usa nga naa na tay religion kaniadtong panahon. So in fact ang Kumunhon nga gilandingan nilang Magellan kay gi-consider to siya sa kasagrado nga isla. Ang second is importante kay nila ang kanang pamilya. Pamilya na atong tawag karon mag-borrowed na siya from Spanish. In the case of the Magellan expedition, posible to nga gi-welcome to sila in Kumunhon kay because of this folk belief sa una nga natoy mga kaliwat nila nga ni padagat nya wa sila'y balita kuno nya kalitra ni balik magmatay na record nga mga storya or mga folklore sa mga kaniadtong Bisaya. Doc George, on another note, why is it important nga magtuon ta about history o para ninyo how do we make it more appealing o relatable sa mga younger generations? Importante ang history kay mas makasabot ta kung asa tagikan o asa tapado. I guess that's the most basic nga relevance of history. Maka-guide siya sa atong life. Instead of mga tubag kay kung pangutana ang imong i-highlight nga nabitang maka-shape sa ilang sense of wonder nga ibulong sila nga pang ingato to at the time. So kung inganang approach nga magsige na sila pangutana nya sila na mangita og tubag imbis ngayon mo silang tagaan og mga tubag magma
mas ma-appealing na siguro na ang history. And to cap this off, Doc George, sa mensahe nimo sa ato mga viewers karong buntaga, labi na ning espesyal nga tuig alang kanatong tanan nga mga Pilipino. Hopefully mo participate mo bisag through social media lang, di ba naman tas pandemya karon, a lot of these events are covered live. So na-engage ang National Quincentennial Committee, gihimo nilang online, and hopefully this can help give us an appreciation sa atong history, labi na diri sa Visayas nga naagid tay daghan pa nga history nga makatunan. Daghan kayong salamat sir sa imong pag-uban kanamo karong buntaga makapuso gikan sa Eastern Samar historian si Dr. George Emmanuel Borinaga. Salamat sir. Daghang salamat Sir Nico, ug maayong buntag. Thank you so much.